Hello guys! Maadjong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa maang channel. I Lixie Vlog. So, karon dayang adlaw guys. Dana po ko daris garden. Kakatong gigarden ng puramita. Yung na yung mga buwak nga ara kahampuong kadyo. Karon dayang adlaw guys. Magtanam muna kog taong. Kay arang sayangag taong dadtog di ma. Sulabi ag tanam. Kay nang gidabos na dagko na. Unsa ag dadto des. Katong gigardenan pang tiri dadto. Tapad sa garden na pinasbot gikuanan na gitam na nagtaong og sibuyas na napoy nakatanam na pagtaong gapon natamna na ja dari na rami hang tamnan pod kay usik lagi tong taong dagko na napasusulabi di wa pa natanem mo nang hitanem dari ron ja sa katudeng vlog na gapon sa katong vlog day na guys about sa hang naging katong pag lakilak pag maridyo kay kanila gi paggawa sige ni puding hang mga ipangbati dari kasing-kasing na naghigwaos na. Mo nang kuan guys, pasensya na mo dadto ja. Daghang salamat sa mga nang gi-comment. Tuwa jud mo na matag sa reply kay signal lagi po dari sa mga lisod pod ag signal ja mo nang nakabasa kus uban. Daghang salamat jud sa inyong mga comment guys ug pagsuporta dari namo. Daghang salamat ninyo. Ginuunay magbawas sa inyo hang kamaadyo dari namo. Mo nang daghang salamat ninyo guys. Nja karon guys. Wa podam ha nga ag kanang naay balik ta daris garden. Wa podam ha guys nga ag kanang patula day nga katong paghinot na dari gamay pa man to karon nagpasulabi nagkadako. Tara da. Dagko na siya. Nang ipon unja kay basig makalaag mi ila Ate Lilian. Hi Ate Lilian, shout out. Basig makalaag mi dihati. Kaya yung dalit ni mong patulat kay daghan manggudari di apagali da nagikumbabit. Napagali da katupang duha da nagikumbabit. Di da papud budak papud na padung. Papus ilawom. Wa pay labot ag dadto dapit. Daghan palagi dari guys ang bunga. Napsiganaan mo patula guys, dara resbay. Diya karon nagdakog kuan guys, fertilizer. Na may salin fertilizer dato sa ang gitanam na taong po dito tapad sa sibuyas. Ise, usig pag maradyo. Kuan ang sa di pa na itanam ag taong ibutang sana sa buho. Mamayang ibutang dato sa kinaunhan ang nagtanam kong taong dato kaya sulabi kahampuong. Butangan na da ag buho ay sana ikuan. Zakari day na nanikuan dari gisabod. Wako kay buko sa gisabod dari kasi gisabod dari si Mama Ali siguro. Sagdan sa ramna na nga nalakangan raman ni nang basta raman matamnan dari. Kaya ato na pud sunod adlaw pika side na pud. Hinluan na pud na anja tamnan na pud. Magmower man ag hang udyaan ron. Anja mao to guys. Balik na pud ko sa about pud atong nahang paghilak-hilak. Mag na may nanggi comment pud adto nga kanang nay maghimo na raman kuno lagi kog bay. Og dari pas alis siya, daris bahay po ni tatay guys, magkuag juta. Lisod po kay, di man po ni amo dari tanan, bahinan pa man po ni. Kani gali nga, bahay gusto gali ni palitin ni Ate Ali. Kay magbahay po siya, di man good ni amo dari nga juta, di ni amo dari nga juta. Nja adto og ari po dapit sa garden na dito sibuyas, di po to amo bahinan pa po kanang sa side nila tatay mo nang di pud makabasta-basta pabay dari ja ug makababay mi at tumidatos kalubihan lisod pud kay way kuryente ja kato laging sabay sa pilar guys ning saad lagi ag mama ni Lester nga maghimo kasulatan nga ako na magpudyo dadto pero di man pud ko ingag kamera ni Lexi at tumatog kay di pud ko pasulabi dito kay hadlak pud kog maridya na jagnay wak lagi. Nja mo to guys nga ningag mama ni Lester nga kami papuyon dito. Naghimo kasulatan. Maunang ipasalig si Jay nga na araw ko nung mabuo among pamilya pero sa yung decision guys di sa mi mag-ipon ni Lester kay manarbaho sa sija nga na ja. Di pa jud ngin nga mapasaylo pa si na ron kay murag sakit pa sa hang buot. Manarbaho sa sija magbag-o si ja. Ipakita ni Jana nga magbag-o siya alang-alang sa among anak. Manahang gusto. Napay kasulatan nga
di na ko respetuon nila ang desisyon, di na ko nila hilabtan dyan. Ning saad mapagmama ni Lester guys nga, once gali ko nga masettle na, mubalik na si Jag Manila. As dyan gingnan nga, di na ka mapahilabot siyang pamudyo mo to. Yan na guys, aha naman na buhuan. Aha na ni Sudlan o kuan. Fertilizer, uhot. Kay magkuha na pag inagaman hagsudan ng mga buhok fertilizer. Magkuha po sudling sa taong. Pakitan sa day mo na hagas sa kanang taong nga ni gitanom ni Nanay Daris Garden Theory dia. Gahapon tanom eh. Injaag mga agay sakpan jud kan hanok. Wah, sakpan jud manok. Halang-halang kagayod. Anjag alugbati pod guys, nabalhin na diha. Gara guys, nabalhin na gajag alugbati. Ganahan na sila diha. Nya darag taong dan tanom. Wala ka mga gabing mautan ay. Mao. Walo matuka puno o ka buho tong dadto. Ha. Ang gibuhan ron, walo pod ka taong. Madala na naman. Adapit. Datos gigardi ng purami. Ang saka may utan ng kuan. Sino ba? Gabi? Ang buwan. Inang lang maglab ko kay kato na. Kataw ng gabi, di pa susulabi. Maura ba amang gipanghiso pra mi sa unas bata pa mi. Pangkusnot lagi ming nanay. Naligo mis gripo bagay, aga mong gripo sa una kay na may dag sa ubos daghan may gabi. Nang gabi bang mautan, gabi-gabi man nga, gabi-gabi man nga, basta kay gabi. Among ubos sa gripo kay daghan may gabi lagi. Motong pasulabi pud may purami among gipanghimong shampoo among kuan sa langgana gipalutaw-lutaw ag dahon sa gikumot-kumot. Pagka tagtaud bitaw arang pangato bitaw sa among kalawasan. Kitaan bitaw ming nanay nga mo to jang nakita tong gabi das langgana arang daghanang nang gikumot-kumot na namo. Undang lagi mig sigig pangawot lagi mi. Pamusnuton pa ming nanay. Sinabot umis promis sa unas. Bata pa. Ang pipi mo ni pipi ng mamaali guys. Dere pe jang ubos na kahampuong na kadujang palidya ug karing taong aw batong dia. Grabe kahampuong na. Dara guys, sagang nabuho ganiha nabutangan kaniha og fertilizer. Walo ra siya ka buhok guys na. Mado na raman makatanom po kog walo ka buhok ko an taong. Jagdari guys nga say di mawiron ra sa gudyaan ron. Unja. Sudah do hinluan na pud na hang pahirehaan dani. Dara guys. Tanom na ko. Good luck na raman mabuhi jud mo. Pero makautan jud sunod adlaw hampuong ni. Usukan pa ni na guys, hindi man nagtanim. Uskan na datong na kung naginlo bitaw ko dari guys, itong mga usok-usok mo tayong gamitin. Igo naman ni kulito ganing buho dyan. Pasot ng taong. Di. Games na. Okay na. Okay, duha na raman. Arong magbutang na raman kong usok. Kaya murag lulimbag na raman itong sa kabata na ito. Mata na po ito. Last na guys. Dara guys, anang usukan. Kaya arong buo na raman kuwang. Uskan na na, uskan. Suho na siya. Bitaw nga ni bitaw guys, usukan gano'n na mailhanan ba nga naikitanim kaya dag na yung mga batang magkasulabi raglakaw-lakaw matamba na intensis.
Agkari di kuno yung murag sabo dari guys. Si anday kuno na buhat diha katong garis na nag hay-hay. Tung tengurang ni ato kung tagbilaran si Jade kuno nagsabod-sabo dari. Wara man naman po nahilap ti guys kay luoy in taon pagitang hago dari pag usok-usok sa gilip saktor bapod marapag mauna gilibot po ni dag usok nga na sa sud nanay nanirot mga buwak. Nakita siguro si Jade to sa gibuhat sa katong nagsabod ko dito na itong gisundog. Para mapanahilabti kay ug manirot na diha pwede ra mapanaibalihin. Darawin ka pa naghihagag. Pugas-pugas diha. Nakatabang din panigas kay ugha pa ning nalabog. Wa na maghaga pa pagkukuha nga ni. Agay. Sakto ra gid na labog. Ay gamit man pud. Unsa guys, naman akong tanom. Pahuway sa kuno rin, paduding-duding sa kula buka pananawag tong sa kabata na tong kulot. Kaya ito pa man nagsulabi pa sila muskit. Unsa karon day guys, mag-ipo ko na rin patula kay laag mila tililian. Mo ihang hatag dadto niya. Kay sayang pag di mga ipo daring maguwang ra, daghan pa kaadto ring di ma ato darig utan. Gahapon nagutan may kubasa katong hanggi ipo gahapon na mapanggiutan. Sobra po dito sunuban po tulami ito sunuban tag kamunggay. Ja mo to guys, ang istorya gani ha. Agang istorya gani katulaging abot datong Mariano nila atos bahay nila. Mora to guys, ug madto manggali ko. Ug makaadto manggali ko kamis Lexi. Ja pagpauban kong John Mark di gali ni John Mark ni Tere kay lami man pud good pud adto guys kusog kadug signal. Pwede ra nimo katugan mag-upload kay nga na kasi gatong signal ja arhipos bay hadlok pud mi dari kada gabi mi mag-upload sa ubos dadto pag signal ja madyo nang magnatunga rin naraman ko puhon ug maoki na masitel na mi nga na ba magkuan sa kanang nay mupirma sila karong Miyerkules adto sa abogado adto man mi puhon kay para ug unsa to among mga kasulatan dadto ilang mga pirma dadto adto na pud to pasa sa kanang na Hall of Justice kay mo man toy karon raman taman aw karon ramang Bernice gipangadyo sa Hall of Justice tong nay kasabutan na mo para masite lagi nga na ba para di na lagi kuno ma kaso pa kay lisod lagi pud kuno ning ma preso ning amahas atong amahan sa ahang anak mo to gikuan sa kanang nay prosecutor adto sa Hall of Justice guys ja mo to si nga kung madarag sito lang yan na dyan hangjo man po sila tawar man lagi pag ko nga na maluoy pag ko nila nga na ba pero bahala nagputong ilang ipang buhat na rin na ha ginuunay mag antigo basta kay agaha nakapahangjo ko nila bahala bisan pag gingani ko nila gipasakitan ko nila taman ipahangjo pa din na sila guys alang-alang raman did sa ang anak nga na ba o diyang anak may ang gihina-hina nga ug mapreso lagi nga na mapiktuhan nga na ba no nang kakutaw ang bena-bena so mao to siya guys mag kanang nay maghimo og kanang nay kasulatan nga na di na sila mo di na siya mo hilabot na ag mamanilister mo na yung gusto di na mo hilabot nga na unsa og unsa man gali mahitabo na og adto kuspilar na ay kasulatan nga mo ni pirma sila nga na ba guys ug unsa man gali mahitabo na atos pilar na sila kasulatan unsa si Lister jud manarbaho jud siya di sa ko gusto mag-ipon ay gusto na guys nga magbag-o siya magtrabaho nga na ang gusto para sa future sa among ang anak mo naraman na ang gusto jud unja mo nang gusto mo pa ni ang gusto nga ug unsa ang gusto ug unsa ang gusto guys respetuhon lamang ko nila kay may respeto ba pag ko nila mo nang magnirespetuhay na ramang gajud alang-alang po sa among ang anak mo to ang gusto ja sa mga comment lagi ninyo guys nga na sa mga suporta ninyo dari na daghang salamat din ninyo guys sabi ng kampuong okay tara guys kuhaan po rin ang isa dari kaya naman kapag pasalabian
Nakatanam pa, nakaharvest pa, og patulag. Dapat ay gas da, arang kadako ka, do. Ang kwaon po. Arang dako ah. Di sa raman ni nahilabtan din kaming duha guys. Kaya di aman po isa kadako. Dara guys, hampuong kadyo guys. Isya ni. Dahili man. Nara guys, hampuong kadyo. So guys, naman akong ipo sa patulan. Naman akong tanam dari. Insya guys. Mora din ang vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. God bless ninyong tanan guys. Amping mo kanunay. Daghang salamat din ninyo guys. Bye bye guys. Thank you for watching. God bless ninyong tanan. Amping mo. Bye.